Go! So hi mga guys, no, welcome to Bangag Tabines. So karon this video guys, nagapadula guys. Sponsor ni siya sa Lakbay Cebu Tours. Nihatag siya 300 para i-premium na to ning mga kauban na to dili sa atong vines. Kani sila. So ang kinsay ang atong padula, ang challenge dito karon is kuan. Kani siya guys, ba kani. Naka blindfold sila. O kinsa tong masali nila na 100 madawat. Ang maigo tak na. So ato na sugdan guys. Tag 100 ang makadaog. So let's go na sila guys, naka blindfold na sila tanan, tanawa. Okay, suro sa. Aw, babalihay. Na? Okay. Go ah. Ready? Yeah. 1, 2, 3, go! Wow. Ata, bantay ka bay? Bantay. Kabor. Bayatan, kabor. 1, 2, 3, go! Gino. Taktak Gino. Wow. Bantay ka bay, atas ka bay lol. Wala. Ay bay, wala. Ready? 1, 2, 3, go! Kita. Di atas lol. One, two, three. Ulul. Ilaro mo tani mo ng lol. Wala oy, makaro di ay. Ano? 1, 2, 3, go. Tangkap na lol. Bukuan da. Ikaduha. Tigas lang. 1, 2. Sina? Usog na ba? Buka ta ba kayo ni? Bukol di ba ni? 1, 2, 3, go! Dino. Isa? Angin mo ulog isa? Sige. Sunod. Ha? 1, 2, 3, go! Dati pag-ana, oy, maigo. Yago ni. Okay, kalabang nagkuhan. Awan di ko. Awan di ato na Bandi. Go! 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 Wala si Lolo yung taktak eh. Amante ko ulit. Maklaro, ito madungong na. 1, 2, 3, go! Break, gawin. Break, yapon. Tapos mahalay do. Di pa dito. Agi kaduha, kwarta, pliti na. Asal pakitang kwarta. Last, ali 100, last. Silas. Sa itas na. Kalkat na. Kamot. Sumoy! Maglasa to guys. Ligid na pod. Ligid mo. Hindi na, happy na. Tigas lang na. Pero ba? Wala. Naramoy ko to. Kani suda man ni. Pupog bayo mo. Ay, di mo upo. Agyan mo. 1, 2, 3, go! Lolo. Tantang lolo. Bantay ka ba mo? Hindi nagkuhan. Yeah? Ready? 1, 2, 3, go! Bre. Sige. Ito si kamay mo. Ulong. 1, 2, 3, go! Gino. Suda. Eh, doon naman pagsikit mo. Sige.
1, 2, 3, go! Uwing. Nawag hindi muli yun. Hindi mo live na po. Go, go! Okay ka? Ba't mo liyok? Parang ka? Go! Salamat! Hindi muli na So salamat sa nagpadula no, lakbay si Motors. Mo na yung page guys ay sa mga hilig og laglag sa Cebu. Yeah guys, pwede mo na very affordable og mo na guys. Tag balibo kung Thank kailan. you. Yeah, bye-bye. Nagdure.